Unsa mo ka, tita? Pait lagi kay Queen. Uy, ning kinabuhi nga utay kwarta. Okay raman o, tita. Makita raman ng kwarta. Dilig Queen. Gusto ko mo palit og cellphone. Gusto ko mo palit og balay. Basta dagan tong gusto paliton. Pait kay way kwarta, uy. Iba na kay uyab dito. Sige, Frankie. Ngayon di ka kwarta. Oh, uyab na ko to. Pero amo na to, tumhatag ba tong kwarta? Muhatag lagi to, tita. Kung love ka. Akong ingnon. Ako bahala. Okay. Pwede dyan yung bataanan ni, uy. Ayo! Ayo! Kon! Oh, sa may ato day? Sudla sa kukul kay basturya ta kay importante kayo. Awalay dili. Sa magudi na ka importante mo isulti sa ko nga. Musulod magyuday ka. Dili. Naling ko dito. Nalagi ko dare kul kay nakita ko sita dito. Problematic kaayo. Unya ikaw ra jud makasulbad ani. Aw unsa magyuday problema sa imong tita day? Nakamen jud akong nakita. Kwarta jud. Sige, pangitaan na lang nato nagpaagi para malipay pud siya. Kung love jud mo siya, sama na ani mo karon, imo jud ibaligya para mahatag nimo iyang mga gusto. Love man jud ka nimo siya. Pero di jud ako kalab siya oy. Pero ang nasa ko kinira man jud akong balay. Ibaligya na jud nimong balay ko kasi tita stress na kayo. Gusto na jud niya na kwarta. Ah, sige, mangunta ko og buyer. Ina na lang po to imong tita nga monhin na diri. Sige kul ako ato. Importante na jud kayo nga mapalit nimo karon. Kay kinahanglan na jud kay nako ang kwarta. Kumahimo karon na jud dayon ha. Ah, sige. Okay, bye. Ayo. Ayo. Oy, sa may ato, sir? Mao ba ning balay ni Kuya Frankie? Oh, mao ni. So, mao ni nga balay mong ibaligya? Oh, mao ni. Hali, dayon. Pila mong ibaligya ni mong balay? Uy, namano na lang yun ni sir. 750. Cash. Mahal oy. Wa pa kay ni nahuman, wa pa kay bintana ho. Ah, mao mo gina akong nagasto diri. 750. Wa na gani ko nagtubo ana. Kung 700 lang no na. Palito na ako, karon dayon, cash. Uy, problema. Narang titulog kasulatan no. Ambi ning cash. Imuha ni. Deal? Deal. Kul, nanaming kita kul. Uy, hali mo. Nanatay kwarta. Mao ba mahal? Oh, kaya ako ning gibaligya ang balay. Kiningon man muna si Queen nga problematic daw kay ka. Wala na kay kwarta. Natungod kay laban kay etika. Ako ning gibuhat para sa imo ha. Ay, tinawad ka mahal, Aloy. Salamat kayo. Oh mahal, akong gibuhat ang tanan para sa imo ha. Para malipay ka. Darang kaso. Salamat mo. Sir, ibaligyan po nini mo balik ning balay? Yes, dam, mao maging ako negosyo by Ansen. Ay, sir, pwede ako nalay mo palit? Sure, dam. Tubuy lang gamay. Ay, dara sir, oh. Ako lang i-Gcash ang kulang, ha? Ayaw na lang ng kulang-kulang dia, sir. Wala bitaw ta na ugmaan. Sige, alanganin man pug kung palitan ning balaya. Narang titulo. Lakaw na ko. Yes! Nana ko'y balay, Queen! Thank you, Dom! Halay, Queen! Ang sunod na dari sa balay! Uy, naunsa man eh. Ay, thank you, mahal! Mahal, ako man ning balay. Uy, mahal! Sa una to! Pero kung ako na ning napalit! Pagmata na, uy! Ako na ni! Pwede na kamula ko kay manghinlos ako! Sa may nahitabuan ni, uy. Mahal! Dala yung mga gamit to! Waan niyo! Agay! Sa may nahitabo. Mahal! Mahal! Nako'y surprise sa imo, ha! Uy, unsa man na, mahal? Diyan ang naipagkaon, no? Salamat ani ha. Sige, sige. Atos ako sa balay. If you can't